Dito, My Ghana. love, pabuthana. Uy, see? Why your T-shirt red? Balik ning Why your T-shirt red? I don't know, just Noy! Yeah, just Out of coverage! Out of coverage! Gihandong Telepon yan eh, hindi ka out of coverage yan, telepon eh. Be out of coverage. Ilaw na in 00, town. 63 5, 3, 53 3, 8, 1. 3 8 1 0 8 6 8. Utog usahay dili. Nanggiano danon sa punog ning mga luha. Ay, hagito nun ba? Yan na, Way hagito na. kinutupan may hulong ngayang idol na. Tindog na. Ay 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 naunta si Inday. Mura mag-apil na ko ana. O kinabuhi na kagapno nahiya sa punog ng mga luha. Way kinutupan may hunong ngayang idol. Ay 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 naunsa si Inday. Ayos na. Sa langaw, nahubog naman siguro ka langaw. Oo, sa langaw, nahubog naman sa Ay ay ay. Si Manong, may arte, may sayaw, bugi. Taksa tao sa sayo sa kabuntag. Magandang tao, mining kalibutan. Idayan sa mga kalanggaman. Kalanagawin ang kalanggaman. Tao sa kabuntag. Duwa na kabasong alak ang Ayusin mo, dala-dalawa pala yan. Bakit? Bakit? Han, poro! Ay, nagama. Okay. Okay? Ano?